Ay, kapuyan eh. Bagong tuig, bagong kinabuhi. So may plano ni mo dun Lax nga 2023 naman sige mga po kag-inom da. Kung planos kong kinabuhi na madato ko, pero saan man yun nga, hindi ko madato eh. Ay sos, ikaw, na ka madato, biyahe ng inom. Huwag madato ka na sa inom, muna na makadag urdoy noon. Mao gyud. Sino nag-inom? Wa kay matigo nga. Sa Pag-usap pagkataon na mo. ka kay 2023 na biya. Ikaw dong, kung sa imong ginahan nga, kuwan. Akong ngandun, akong New Year's resolution kay ganahan ko madato. Nya, lisod sa kayo lagi kay panahon na to karon nga crisis man. Ganahan akong palit og brand new car, house and lot. Nya, ganahan ko kung palit og 1 million. Ikaw kitipay, kung sa may kaambag nimo sa amuang para madato ta. Anang mag-usap na ta. Mangita ba kang trabaho? Kuy, kani yung tao? Gold ba? Makita kag usa ka gramo dako nga kantidad. Lah, kaya yun anak. No? Nasa man ba? Uod. Uod o. Makorta? Dato ani largo. Kana akong gusto nga makakita og gold. Kaingo sa mga katiguangan, paminaw mo, nga ang gold ko no, pamutang ko to sa kanang kilit sa pangpang, ganyan sa mga bus, sa baybay. Pero kumutan na, asa na ron ang mapa. Mapa? Nay dagang mapa, pero mapa sa Pilipinas. Pero sa gold, wa na rin mapa sa gold. Ay kay nga dunod na to, dugay na kayo. Nindot ana, kinsa to'y nakakupot anang mapa, kay kung ito pang tao na to na. Basi naaparon sa kwan, kanang mga katiguangan ba? Ikaw si Lulo. Ako dahil itong adon akong lulo kay nagisgot mo to siya nga na ako na yung mapa ko na siya. Ako sa to adon. Sige. Padalian to. Oh, balik ako. Paksid din na sila. Ako din na silang iladon. Sige, hisgot sa gold ko no. Inaan sila madato. Sige sila pangita sa mapa. Na ako na sa iguangan. Ako ni silang iladon maghimo kog mapa. Ito pa doon sa dagat. A few moments later. Asa na maros kitip pa nga dugay magayo? Nagay? Kanakaran? Bay! Ako yung news! Ikaw, kuyo ka! Unsa man na? Ikaw, kuyo ka! Oo, saan na? Di ba? Nagisigot makato nga gold. Mapa. Oh. Gahan mo ba dato? Oh. Mo karon. Nakoy mapa. Isay mo kuyog. Unsa man ang mapa? Kato sa gold? Sa gold. Ikaw, kuyo ka? Kuyo ko. Ikaw, Agro. ako. Tanaw na ako. Dali. Awa. Ikaw na. Hala, kakuyaw ba ni mapa? Housing. Meaning housing. Houses ba na? Aw, Ang houses, daghan na. Nya usa ra may gabay di house ra siya. Aw, bugo man day naghimo ni sa mapa day. Sa man naghimo ani? Makaagi pa tag kulom na. Hanggahan. So, nga do ta. Ikaw. Ta, Na may mga gamit. na. Ikaw, kali. Dako na ka. Sinaanay lit aga. Paginay. Kulom na. Tara. Mo na siya. Ina. Anak beto akong lulo nga. Makaagi ko no tagmangga ato ko tuyukan katulo. Natuyok ta. Sa. Ba, di ani. May naari mangga. Tulo. Atay, nalitong manunggo. Largo. Matay bay. Suman. Naglain ni akong tiyan. Tibangon ko. Bangon ka. Oh, kamu na say gunit na. Wata ko ninyo ha. Sige, padali na to. Malibang ko. Pwede. Dum, matay dong. Bugay pa mo to siya. Mayo, kita na lang yung una dito. Kita na lang dua ba? Sige, di man ang kita una ba dato? Sige. Doon naman lang ta. Upo lang ta. Ha? Tara. Kita. Tanawa, diyan ka
sa dapit kay sigma saag daan mo una na lang ba? Hindi mo bitaw na yan. Ano ba to? Pagsit din na ron sila ron. Maila din na sila sa ako. Ano sige, iskot sa gold. Kuno gold. Kaniron akong tae. Gold jud ni ron. Lah gani. Duduk na ta kay. May dakong bato. Nagtuyo. Taron na no. Lagi. Patay yun na gini na sila. Sige, iskot sa gold ko no. Kapal na din tae ron. Kani, ako ning panairan sila. Na ako no sa kwan sa bato sa ilaw. No, bato. Dah. Bawa na. Oh na. Bawa na. Dak na tani. Dah terus tu. Dah. Udah gitu. Ay. Ano na sila? Ano ni ki tanawong gamot tu. Kemulan nga na naging gul deh. Gi, kumpul bawa tu. Ni. Tae. Tae kay. Rumah boy. What's up mga ka-Jibso? It's time to shout out now. Shout out dahil ka Boy Wait og shout out sa kang Melvin RCP og shout out sa kang Mr. 4444. Og shout out pa dai kang Cocomelo Nursery Rhyme. Shout out sa kang Olipio Carlos nga naaron sa Qatar niya. Support mo guys sa yang YouTube channel nga Max 70. Max Vlog 79. 79. So don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell below. So bye bye. Bye Bye guys.